Hi guys, sinang bandi na sad ni maayong adlaw kanatong tanan. Ako ipakita ninyo ang unsa ni nga langgam guys. Wa jud ko kailaan ni. Naadi ko karon sa parkingan. Ya, mao man ni akong nakita sa akong background. Ako sad ipakita sa inyo ha. Guys, iba nakita ninyo nga ni uli kog bantayan. Kung gidala si mama diri sa Cebu kay siya ramang usa didto. Lisod kaayo malayo atong inahan. Nisugot ra sad siya nga ako siya giingnan dalhon ako siya dire. Way pagduha-duha. Siguro way mahimo kay wa may laing anak niya sad nga mukuha didto. Sugot ra sad sa siya. Na okay na siya guys, okay na si Mama Liling. Kaluoy sa Ginoo. Nya pila ka adlaw wala ko nag-upload. Mura jud kog ni pahuway ko kay gikapoy ko nya murag wala jud ko sa mood. Karon ako ipakita sa inyo ha nga nagunsa ko karong adlaw daghan kay kog nabuhat. Mao ni among background guys, nag-date mi diri guys. Nya Asa na to mga birds? Birds in the trees and the flowers and the leaves. nya guys, Lapilag ko nila. ari ko diri magkuha og kamunggay. Daghan magkamunggay diri. Problema taon kay ang mekaniko wa pa naabot. Nagpaabot mi. Ika 3 weeks na ron wa ni andar among sakyanan. Gipalitan na namo og battery. Wala gyapon. Unsa kay problema ani. Hala uy di lang unta ni laputlon ang kamunggay uy. Sayang kayo. Wa ba nagiputol gud ta? Wa gyud nagiputol dayo. Basin ba putlon ba kay magkuha para ba ko. Daghan ang kamunggay. Bayad na ba taron day sa kuan? Pasok ko. Pila ka adlaw. Hi. Wa man ni andar guys, naglingkod lang mi diri oh, dalawa ako composition. No na guys, dalawa. Wa man ni andar, naglingkod na lang mi diri, naman mi sa parkingan ano. Na naglimpyo. Nya nga mo. Ilis ka na tong atong ilis dali-dali ang suda na ilis dali. Kani lang scanan ba atong ilis og dali-dali. Nya mayo ka na amo atong ilisan. Pero murag mandar ning ila. Kita na lang kay andar ner. Di ba mo andar ni ner? Mao pa to siya. Di ka po'y nauroy ko. Nya paaboton pa namo tong kuan. Mekaniko. Alauna mi ni ari diri. Lagupahan ako diri sa kuan video. Sana all. Nawa, ner. Kapoy ko diri. Alauna pa mi naabot diri may gani kay dili kayo init. Ika 3 weeks na ron nga wa ni dagan kay wala mi time pagpadagan. Kami na lang nanagan. Karon nagpaabot mi sa mekaniko kay nikaon pa daw siguro ni unsa kay gikaon sa mekaniko ato. Dugay man kay nahong magkaon. Ganiha pa ni siya gatuwa-tuwa diha guys. Sige siya pang tester sa mga kuan. Kana diha, ganiha pa na siya diha sige kuti-kuti gikapoy ni siya load-load. Diri sa luyo, na diha gibutang ang battery. Di man siya maka duko kay ni dako man niya ang tiya nagload-load. Ganiha pa na siya nagload-load. Kipapahuway may sakyanan siguro niingon ang sakyanan mahuway sa taoy. Pila na ta ka sima nagbordo-bordo. Pahuway sa ko, mo na pahuway. Pero dili man major ang kuan ang guba. Murag naalay connection siguro ba nga nakuan no? Recognition day na lang wa pa naayo ang among sakyanan. Dali-dali jud kog absent dayon. Kay na surprise man ko dalig chat ang maestra sa akong anak nga naapil siya with honor. Ako rang usa ni attend ani. Karon lahi naman dili naman ta musulti nga first honor, second honor. Ang isulti sa teacher with honor. O nakapaso si nang bandin nalipay sad gamay. Samot na ang akong anak perting lipaya. Aw nakasabit jud og medal. Kay walay maka-picture ako na lang nag-video-video, wala jud naka-video while nagtaod sa medal oy. Picture na lang sa teacher gisendan ko sa Facebook sa Messenger di ay. Mo to guys, gitawag dayon ang name sa akong anak, nipasok ko kay kami man ang nauna og tawag. Away duha-duha paso jud dayon sinang bandin, sabit ang medal sa anak. Unya, picture-picture nga nakasuot og medal na
Ingani kadali karon kung mupasok ka lahi sa una daghang kuti-kuti, karon automatic human sabit uli sa balay. Kay lagi wala naka-picture diring dapita, o sige mag-video na lang ta kadiyot mama, excuse me, video sa ko kadali. Mubura man niyang gipaso. Ako siya gipapaso diri sa gawa sa ilang eskwelahan. Nipaso sa taon na akong anak, murag nakwangan man ni pagpaso. Ay isa pa man ang buhaton sa mama, di surprise ang anak basta matauran no. Akong gipakaon og Jollibee akong anak guys, nag-order dayon siya og chicken. Kuan ang rubber kay kuan kayo ang rubber uhot kay sa imo kamot. Iya jud gibutang diri iyang medal. Abot na iyang order. It's eating time, Sky. Sige, good luck and congratulations. Gisulit na ko ang time na anasad ko sa D&G Dental Clinic kay natangtang ang braces sa akong anak. So, naanasad ko diri gikuyugan ako si Jenna Rain lagi mama tanan buhaton para ang mga lakunon mahuman jud ni tanan. Kani diri nag video ming duha. Kamirang duha kuyog unya kay lami kay kaon og mangga, nagpalit ko og mangga. Ako ni mukbangon unya. Pagabot sa balay, magsugba mi og isda kay natauran lagi ang anak mag-celebrate mi. Magsugba mi aning isda nga perting dakwa og baboy. Ug mangmukbang ko sa kaning akong gipalit nga mangga, lami kayo guys. Natahingan jud nga lami akong napalit. Kuan ba Dili siya subanan? aslom. Usus, good luck na lang yun ani sa kalami. Lami kayo ang hipon, as in guys, as in lami jud kayo ang hipon niya. Sakto ra kaayo. Lamian kaayo ko. Andi guys, mga unta guys. Sus, lami jud ani guys. Hipon o. Asin. Hira hinayan. Ma, mangga ma o. Dito nagpalit. Taga na itong mangga din. Nahurot naman. Nagay mangga. Nahurot na gani. Ano mangga? Awa ba ito magdawa sila mangga? Kado. Hoy, nagpalapi ka imong ubo. Last one. Hindi ko pa jud kaayo. Oh no, di ko ganun. Lami naman Sky, kay Lawi. Hala, di kaon pa jud aning hipon. Kahubak ni. Sa mota. Sila baligyan nila. Bintang. Ay lagi aning hipon lagi. Last. Dili pwede hipon. Hakatol. Ay, lami kayo akong kaong guys, mga unta guys. Mao ni akong reward sa akong kaugalingon sa busy sa akong schedule ni leave ko aning adlaw, daghan kay akong nabuhat. Makarelate ang mama ani nga working mama nga dapat tanan mahuman jud dayon kay naka-schedule na daghan kay buhatonon kay dili na makasayon-sayon og leave, di ba? So dapat mahuman jud dayon. Ako ning reward sa akong self sa akong busy day. Busy kayo. Mura guys, gikaon ako ang tanan, nilingkod ko. Wala pagod ko nakailis. Mao na nagsige kog tabi-tabi. Busy kayo akong baba. Sige kaon, sige tabi-tabi. Mao na ang life guys. Ha. Basta worth it. Sadang akong pagkaon, grabe kalami. Si Mama Liling mao'y nagsugba sa isda usa, ako naglingkod jud ko. Ako jud ni hatagan og lugar nya gifeel jud nako ang kalami. Sige lang Mama Liling, inighuman ako kaon ani, tabangan lagi ti ka pagsugba. Tiwason sa ni nako, ako sa nikit-kiton ang liso. Nga perting ko ana dili sa siya aslom nga mangga. Dito din ako napalit sa may cathedral kilid. Nya si ate gusto jud mukaon kay para dili maibog, sige mukaon siya bisan gamay. Si kuya akong didan kay hubakon lagi. Dali kayo mukatol iyang tutunlan sa hipon, dili pwede pakaunon siya sa hipon. Nya guys, nahuman ako kaon ani, ako na atuon si Mama Liling kay dito sa gawas nagsugba na siya.
Ariyo na to guys. Salamat sa inyo pagtanaw. Hangtod sunod na sad sa akong mga video. Salamat kayo. God bless o stay safe. Bye-bye.